Kung mga law ni Pilipan ni Prince Congress, jadi ay kapunuan kapusidan sa kinagkabot dyan ko sila anak nila at Sige, parlok baro. Especially po kasi dyan dia. Ang gaway ka pili nga IUP. Panjok, gaway ka party. Namala da bonon ksyet. Kaya kanong ipagkasyo. Yung too many cooks spoil the food. Nila i-ikor na dep. Titogin niya kandit beriw no. Manwanra, eksokar ka paklan. Kat kabangi imon. What? Nambot. Mga kartu mga. Bot kaya ka pa PUE. Kaya ka ba niya yung nalasya. Ba't kaya ka pala dem niya. Nujor kita artilis. Fifi mo niyan. Nga. Nga te. Ang onghok ipi. Mentab. Banwan kren yang aram judas. Bakren na kipo. Dapat ba. Nganyaw yung kikam jongki. Nga onghok ipi lang na yung barden nang ning hantap yung barden. Namumiyang tayo ni. Yung barden nang ning hantap yung barden. Ang onghok ipi. Yung barden bakro hantap. Naman balay? Is not to. Ya na siya. Hindi yan nagano-ano ko partir ngamong ya ka partir. Kum ubriyo. Na. Nakamiman ni kini. Nadali kang tayo punong ta. Abaw na yun. Kung na yung badan nang nengatin pa. Esa